Moingon ang mga dato nga tapulan ang mga kabos dili. Sila moy tapulan kay igol ang sa kapirma kwarta dayon pero ang kabos tanawan ni layo kay ni dito. Basig sa libon lang ni. Kulang pa. Kulang pa lang Pagtanong hago. mo ani kung maligid pa ka, wa pa kay kabalo. Maligid ka to Kapiyang mamatay pa. ka. Wa pa Tama kabalo imong pamilya namatay day ka kay naligid ka sa ubos. Pakilid kay ni guys. Pagilid kayo. Kasi ako dili ko moambak diya. Pakilid kay na. Paro silang malakas. Bariyo man nagdiyaw nyo. Backline ako dito na okay. Mayroon din sa istorya. Nagday-day ka sa sauna. Karon dili ko sa saligan. Sugod mo ko sa sauna, kung hatod ko kay Brother Vincent. Dire ako sa ko. Makuha yung lugar na mga morning, Ustad. Ang Dulur mo tayo yung lakaw, padulong Maligaya. So, Maligaya pa mga lapos? Oo. Maligaya pa ni. Ano mo ka? Manangin mo sa Maligaya. Pagkita ko sa Maligaya dito kay Kuano, kay Kuani Mansidong ko, dito gilugan. Kita na mo Maligaya na. Taon. Gusto mo ulap ni kauban dito. Sidon, naging mga tao. Wala mas patirno diyan no, boss. Dito pa na kao. Antok nang dito. Dito mo dito kaya sa baklay. Nauban makatunaw, so dito to no. Bangsa ko no. May kinadala din mo. Gusto mo. Taambit ko no. Puro na ulog-ulog na mo dito. Wala namin yung trabaho ko. Maulaw mo, lang ilangay mo. Ay, bahay gina. Pero ganso. Kamu pe, wala sa magkakor sa dito. Luto na happy to. Yung preparasyon dito. Dito lang ni may budget anak. Sorry, dito be. Okay. Gabo, padulong man mo dito kaon kamo, wa pa mi siguro ba. Di kami to kan. Maligaya pa ni. Diretso yung maligaya. Layo pang Maligaya. Ha? Nakasubid daw dito dapit. Tama to kahapon Ang balan kaya ko to mi dito. O uban ang si may guide. Mahimo dito mi agi itong padulong gani kay Yocampo. Kung kay pandag sa una. Libon kay na kaya. Hindi mo taon. Ba bito. Ano ako na lutot-lutot mo gani taon. Buti ko sa kono. Sa kampisa. Okay ra diyan na. Okay wala. Yang kuan dito mo kada sa bibigyan sa basta na ibalay na namang kulit sundalan. Ingon to si Kuan to si Chavez dito mi mag tambay. Si ugma mi tulong na dito. Ugma mi nagtulong kay dili mo mga opisina ng mga kauban. Kung iswila wala pa man uban. Dito mi kuha na mi dito. Bakyan. Mga motor na kaya dire. May kaya mga motor eh. Kasi dito ko masalig ni ba? Ito mga rider nga mga gila. Sa una hinaw itong bat. Yung only one pa ko kahit
Mga sniper mga motor. Kung ito una nagbiyahe sa una. Ako din ako to kay isa si Padre Linsin daw. Bakit? Ay, bilhin na nila. Gamay na na, makisingin ang mukhaon sa dalan. Kira. Busog dami. Maayaw gina yung ibuhat ba? Maayaw gina. Very good. Lagi tapakan ng mga libaong. Abunuhan ng mga bensal-bensalong dalan. Bangat na yun, oh. Kung ako makadaw, padagyaw ko. Bukid. Ay na lang, tikal na na. Ayaw na lang pagpuli-puli at tikal. Kung ako makadaw, padagyaw ko sa bukid. Wapo man kay langgi abunuhan ng mga libaong. Paano ng mga gasang-gasalong dalan? Muwagi ang hari. Muwagi ang gamahan ng hari. Dili na lang. Dili na lang. Kami na ay bala na. Gabuhat lagi dito. Tira Japon. No problem. Dito ni. Dito si Miguel kay layop ta mo. Amo tuan. Tumurot dito na no. Ako yung hindi na yung ay, pabaham yan. Among gidagyan ng daran kay. Anak kita. Kaya sigara mangyapon na. Oo, mangyapon na. Maganon nila kaulakaw. Buwasak rin. Sa midin. Pwede po. Mas kami pasensya kaya kamu nagtrabaho din. Igor kami ni Agi. Di ba rin ha? Igol mi niagi sa inyo ang i-repair nga dalan. Nasa pula na yan. Bisita tayo. Tulo rabi ang tangi kung dadon balon nila nga ko. Mga absent, gani akong mga bata sa trabaho. Sabay po mo ha. Sige, sabay mo kayo. Sige ra mo sakay sa kanang nga. Ako na. Wala mo kabalo sa bata. Wala gid nga kadi ka makahangak ba. Bahala na lang na mo. Wala ka na usap, basta mausap yun na kay. Mel. Diba disturbo pag mo diha. Dito mi. Pula ina tubig dito. Lasa ilang tubig. Bog na to ilay ta. Sir, nabutang Muna lang namo. Gani. Tama ning dili man kay Joyride kay Lakoma. Kani amo ag. Walk ride jud. Dili man ni amo nga magpatagan magpa-bisita lagi mo ani. Ano naman ta sa sunod to hanon nga. Oo. Sunod na kayo. Mama na lang. Kaya ngayon na mo, kay kabalo may likod ang dalan. Kaya tawag na ko tao na ko. Mas mayo na nga mo Bulacau tapos iso kay sa probinsya. So doon tag missile. Tama gyud. Di ba? Ya, tira. Doon tag missile daganay kita. Tulog.
Overview. Atag magaling pero layo-layo pa kita ba? Tukas sa mga ilang taon. Kalang kayo. Tama yun. Dito mi. Yeah. Pagayo lang ko kay pasig matasma mo koy. Lami ang tanong kung ang mga budget dirita na, no? Pero sila lang tayo mga andoy kay Ngabo na ni. mo na makakapoy po Nagbawas dala ni. Siguro nagpa na ni nagplano na ni mag-abot-abot ni sakako nga siminto kay mga parang agyanag dito. Sige kay kumamot po ko isa ka sako, to alam ko. Isa lang kasako po. Pwede mo ko politiko. Murag kisiligway man tas man. Mga Pero wala tagi sa likoy sa Ginoo. Di ba no? Tama gid. Ang dili gapon tang tuloy ka ilahan ng tulubagon. Ako po na sa tuan ino nito tagaan. Ala na. Ano lagon na kung di putak na pos dito tabulahan. Di ba? Pwede to me. Okay. Dito sa amin. Dito na. dito raw to. Sir, dala mo drone da sir. Para na na. Ha. Bagyaw. Tuyo ko nagbili ng palaha para Magkapala ko. pala sa angkol. Ito na ito guys. Ano lang tao naman. Pahuli na po. Kapit atas Pangipasan rin mga kaspino. Pero takabot sa sityo Pangipasan. Una man si Hari. Balay ni Paterno. Abot ito dito sa sityo Pangipasan. Guys pero Manilahang mga balay dire. Wala mo nagdagyaw dito, sir. Sa mugikan. Wala mo nagdagyaw dito. Kapit sa ako. Sir. Madali na po mo kay mananami. May gini espirituhan handa kay tagagit ang tsansa. Mato pag ginagos init magtindog. Sakripisyo gad. Sacrifice dong dito na sa init. Di na ba sige ingon nga. Lami ang tanong iba nga na ako. Guilty hindi siya. Buri tayo nang ulog siya. Sa ano? Ay, mingaw kay mga tao dire kay tuwa dito nang nagdagyaw kay mga tao dire. Bugasan. Bilin dire mga bata, asawa. Brato na yung pagkakyo, 55. Sa una eh. Kiraan po na. Patay bugas ron nga 1.4 tong ako bato-barato. Ang abot na nag-disney. 25 kilos. Idol. 160. Ay nay 1.2. Tulor ang tami magdakaw ni nangubaan man ni nago. Tagam. Nanguban na sila. Tingog-tingog. Panitiyog-tingog ng vlogger daw kay Kasama Paulay siya makaw na po mi. Nangin lang gud ta. Kaya ako amo ko tong gikuan tong bata ni Belabi ko. Kaya di na nanyo pakalot ninyo na inyong kuan di kay kuyaw ang dagang mga kasakitan. Nako nga gusto ipauli na diya sa espiritu nga normal na. Parang makaproteksyon na sa inyo dito. Nagkalot na diyan nila sa una.
napatay ang kuan, suko tong igulang ang ginawa ko. Patay kinayahan siya. Naman ang dala ko na akong adto dito. Insulti ko sa kiniya. Pante oh. Hindi na kailangan ng trabaho pero may mga bot nangabungkag naman pong naso. Kanya mula ka ako, di mo ni politiko. Kinaiyahan man ni spirito. Nanambal mo ko. Di mo kong ba politiko hon. Number one na yun. Mayor gini. Si Ninong Oscar Vitasaw na maninay na ko na. Kasi kanto pa ko ingnan na padagano. Ay, araman doon. Distansya naman Si na. Wodro, si Dokso, ako na po. Layo mo gani sila dito. Kami ako matatay lang dito sa app. Sa app. Layo, mang layo, mang kayo. Dokpod. Hindi na mo ko katambang. Ikaw ay dako ba? Basta ko ko ay Ito ka na, naiginansya. Pagayan ganin, tawag na po ito pagtuon. Doon ay kini sila. Ayaw mo sila. Kalibutan. Dadpon. Masa kanina sa inyo ha? Sa Ilonggo, Ah, kasabot mo na siya kay... Ilonggo, magbanaan eh. Sabot eh. Ha, Ilonggo? Kinsa ba na ni? Ikuan, kano, tutong. Ayo, tama. Ay, oo. Permi, mani dito. Tutong, magbanaan eh. Kapatambal ka sa imo. Di ba naagi ka sa una itong sakit na? Ah, siya din. Kanya lagi akong gikuan sa... Okay, nandun. Wala mo katudin na ito. Basta di ka mamatay, ginawa lang ko. Itambalan sa din eh. Tao. Para ganit ko sa imo nga tuwaan. Ayun manimungan na. Wala na class? Ay. Na class? Di pagwanta hadlok mo. Anong dili mo kamahadlok? Nakakita naman itong uban kanina. Oo, kanang nakita mo nga yan. Ang mga espiritu makita ni di man na mangunsa. Oh. Kana nagkailangan ako sa kuha na pagdili sa kaduol na ko kay naman ako ang audio. Kaya makita ko sa ano. Dok na sila niya. Gusto na sila nga kuha kung dito na lagi pa na sa ito sa kan. Gusto sila para dito. Hindi mo pa yung kanang tingin gunit mo rin po gunit. Sayang panahon nila. Dito mas maayo bitaw wadto. Ito sa mga ito eh. Ano ra kala pad dito tuboy. Ana nimo. Libre ko sa simbahan. Muerne, pagkaroon. Muerne, stigma. Kanang cross, ito naman ko di sa ligtas sa cross. Sa ligtas sa cross, ipatay na si Kristo, kadi makira ka. Bagta. Wala na ingon na, oh, ya, dugay ba ko sa simbahan. Pare, ko man diha ng pirming pare nako. Ayaw mo to kanang mga kanang di ka magunit ilang na ako ni. Ilan, oy. Panudlo ko. Lorna, ang ini Balindres. Mga bis ko kung pauban sa kanang cross. Dili na may mong gamhan. Kung wala ka nagtuman. Nagkaon pa sa labas. Bili na mong bag. Kuana. Kulbaan na uban ng na ganun. Rosary, di mo rosary, ingon sila nga kapahawa sa dautan nga, ay, ikaw, bad ka. Mao. Tama jud. Habak na. Pareho nang sa, di ba sa itong orasyon, atong orasyon, amahan na mo, Yapon, orasyon na to. Gigamit na to nga bad, di kabalo ka, asa ka tayo. Duha di ka klaseng anahan. Orasyon ni mo, gipang barang, gipang anak ni mo, kabalo ka kasi. So, ako ay usahon ako sa, ayaw gamitan. Nay, uban nga mga barangan, itiras ako. Uy, gamitan. Kung ano sa Ginoo? Mabuhi mo? Oo na, uban, nangamatay lang. Para ito kay Alada, kay nanambalot sa Lada. Nabukatan. Lada, gulo. Oh, Lada nga. Sampiano. Oh, hindi ano. Kumpare na ko to. Ligaya. Ako nila kumpare. Pero may ko na sa ilahan. Butan siya, pero ang uban, niya magpanghabakan ito mga bad. Magani Sa pagkapatay niya, dito biya ko. Ako hindi ko sa nakakanan sa ano man. Bayis siya. Pagpanghatag mo yan.
So nabugatan siya. Ang nakisulti na ko ang naghatag niya. Kuha siya lang. Okay, parang mahukuman siya mo. Dito sa riyan. Kugay ko nagkuhan sila. Na yung katoliko ka, labaw pa ko sa nunudlo ko. Ang katoliko, apostoliko. Dili gamiton ang Ginoo nga mahinit lang. Tanawa. Nabay magbalantay sa karnero mo yung ako. Walang padambal ko, di ba? Tambalan mo sa ito, gano'n na sakit na doon. Sa tambalan ng espiritu mo, walihan ka mo. Kaya ang Diyos, espiritu. Mga espiritu. Kaya dahil mo na inyo Diyos, kaya mo mahal. Isip ko itong Mayo. Katigis na ba? Okay naman na, quiet. Okay naman na. Kadis Diyos na. Kasi daghan and santos in balay, Mama Mary, yung pangwagtanan mo, yung kinayan. Yan na to, sige tagpamalikas. Kansa na. Kuya ko, impirno ako kakita. Kung ano ako gidawat, kabalo ko kalaban na nasa mga taong nagpatipas mo. Gamit mo ang Diyos. Si Kristo, kisa nagpatay, yung may niludan si Kristo sa Diyos. Yan. Ako, nanambal ko, kulakaw ko. Balo mo kasi gitang kulakaw. Ano? Mas ganahan ko ito na tapos. Isa dapat. Balo mo ka, arangan ko sa una. Bibiyak ko ito na, Discord. Pero, paano sa message? Balo mo ka sa message, mister. Pero, katong kay Alada dito, uban pa niya akong mga bata dito. Naligo ko sa busayo ay. Mga kauban niya, mga apo. Ito, hindi rin doon na, ni. Sa message, ito. Nga, asara ka, mas ganahan ko dito. Kaya nagtuwas. Mas dali kung maayo kung tao ko sa bus. Kaysa itong dati, padoktor mo. Oo, di ka sakit. Dili na ito gamitin mo siya. Wala pa sabot nga, nakiglaban ko. Kung relihiyon, kung sa mga isa ni Kristo naman. Iwag nang nasugat lang na. Pagpailan na ito ng Diyos. Ang salita dito, nyabiyaan man ta, puli-pulihan. Sige, buwan pa kaon lawas na. Wala ko mo. Tama agad eh. Tama dyan lang. Ang gusto na, lapig na ko. Wala, magsuko sila sa kuwagan, mabadlongon mo. Alam, pagka-August Diaz, kubog, malikas na away. Kinsay mo, Ay, nana ko. Wire ko. Wire ko ko sa una. Dugay di kong wire sa katulik ko no. Ang payo. May mga ganyan mo. wala ka nang hawa, wala ka nang hawa. Gumarang Bible. Amahan namin, ganyan mo ikanta gani. Na nag-uli. Bugno. Kinalang mo tuman yun kasi ang pagduot. Sala na. Sa espiritu ng gasa rin mo hindi pala nung kaya Bisita espiritu ng kasat eh, Facebook. Naman kayo akong cellphone bata, din no? lang. Kadi akong mga bata, Ay, Madian. wala kayo cellphone. Kali akong bata. Para ano may pa-subscribe sa inyo. Kadi akong bata. Kadi sa Wala mo anak no, tutong? Naaba, ito, isa ra no. Ay, pro bugtong. Bugtong. Bugtong di ay bugtong ba? Sayang mo ka cellphone tino, vlogger mo ang tani. Oh, naga-vlog ko. Sa kanang Marlene Palgisana na niya. lagi pa, wala pa ganyan na monetize Wala pa na. na-monetize. May maminaw iya sa Ginoo. Basta iya sa spiritual iya sige no. Magsasayaw na kayo, magbikini na kayo niya, pagkakanan mo like. Ang viral na yun eh. Ato tas imong balay. Yung anak wala, ina mo anak pa. Mo ato tas imong balay. Mo agi bili na namo ng ubang bag dito. Oo. Dahil sus, amo kang balay ito mga payag magapon. Payag magapon mong balay dito te. Riha sa banta among balay, guba among balay. Balay gubaon kita. Amo gani wa pa no human guba na. Sagdi lang. Guys, adto tas kuan, bukid ni Mount Sidong. Dito sa ano? Tagato ano to dati ko mga ka-space ano. Sa may lake. Mo kali maulaw kasi mong balay. At least ay balay. Gwapo ng balay mo te. Ba, may importante na yung matulugan. O pareha mo na kay kapitan po na. Ako sa una biya. Ako meron mo mga paristim. Picture ba ng mga katkista. Sa lampayan. Sige, parokya. Yung tubig. Parokya ka ba ng mga pare?
Ayaw dong. Wala parihar lagi ta. Ayaw ba? Gusto man nga, adlo pa gani. Ay, ito rin balay. Oh, saan di balay? Ay, sa imong umaga dito. Ako ya pore. Ay, basta. Gwapong balay, basta na mo yo, gwapong kiniya. Dako itong balay niya, dako itong garbo. Samot, kumaot. Bila lang kami hindi. Bata ni Juan. Wala bi. Ay, bata ni Juan. Agyam. Ano Juan? Ano? Habili na mo sa tungkol anang iyong kauban. Ano, fresh? Fresh ya, bebe? Adra, lagi mayo. Likod na ako. Wala niya mo din. Lawan daw na. Likod. Tawhay ka ning walay bag, no? Sabot kugunan ubang yung tanong. Dahil lang ka, Naman ang yaish. Concrete, oh. Grabe ko, sulod sa pandre ba? Kuan ni kada ko lang lang kalayo ng mga nila. Ay, diri rin nagkuha ng balasa. Pagila mo kalay. Oh, nani tubig ilang liikon, dahan ng tubig. So na lubog kami. Ay, gipatay nila ang kuangkol. Katong, Mo ni, Rek? Gani. Mo ni? hindi, ang katong bilina. Oh, Wala na kayo si bilina. kay mao ni kinabuhi sa inyo ang kuan. Oh. Tingnan ano? Felix Babaw. Ito pa kanto na to ni wala ni sagbot ba? Oh, wala na. Dako man diay. Gamay na nanig tubig to, baka tunod to diri. Ugang inyo ta ba? Ugang kayo. Pero na tubig din. Tingalahan kaya ba, nalik diri sa bukid. Nakatuktok sa bukid mga guys, pe. So man akong ingon na dito daghan kay kasakitan anak kay wa man sila kabalo sa kiniyahan. Karon na uli na. Nauli na, oh. Itong gani diri ba? Tubig ni Papa. Oh guys, naami karon diri sa kinatumian sa Kimarang diri sa panipasan ning tubig na diri ay lake. O pwede pun mo manhid diri, Dios ni kay ani sa una gud napatay ni siya kay buhat man sa tawhanon nga pangandoy. Nakaroon atong nagi na ganimi nami sa vlog na vlog naman namo ni. Oh, na-vlog na ni. Nagingong ko sa tagiya diri na ibalik ninyo sa normal. Pwede lubi, pwede kuan punya para makaproteksyon sa kinayahan. Ay naamo din tinubdan. Muni nga kaning among gibuhat dili ni iya para lang sa mua para pod sa mga tao nga nagpuyo na din. So, pwede ni buhaton no, nanay isda. So salamat kayo sa nadiri ang mga puyo diri kaning tuo no di naminaw na ko kay kung tawhanon lang hunaw na dili mo tuwa ni. Pero kung ang espiritu, ang Diyos, espiritu man. Na ano mo na yung naay nag-govern sa kalibutan, ang espiritu. May kita ramay nakadungog sa espiritu. So una sa espiritu. Tama din. Ang tao na una naman sa pagkukulo. Tama gid. Ampo, wala nagabuhat. Kita ramay nagabuhat. Yung isip kapoy kay sa nakaw ta. Mo ning ram kibol sa espiritu. Mo ni akong inyong dalan oh. Pwede na tanlak mo diri niya. Ay, diri. Kasa to si Kwan. Ay, bilin ho dadan. Ha? Natira sa dadan, bilin. Ano naman kapoy sa? Oh, saya bantay sa bangabag dito. Ibinlan lang ko na mo. Nagapon ko. Ay, nagkabay to. Katong si Kwan. Tilma? Tilma. Di lang daw siya kay Kuan. Mahalay pa daw siya. Sige. Naibangag ang lalong diri ba? Then, di ba na ito? Dito ka nagtubig diri ba? Lalong siguro niyo. Lalong diri. Balik ko din ng tubig. Pagkato rin ito. Itong tubig diri sa una. Gamay ang tubig. Lubog mo jud kayo. Di ko pag dito tubig. Lubog kay ito man gyud. Okay, what's up mga madlang people, mga ka-SP. Ana ako karon diri sa kay Babuan sa Kimarang ug diri sa Panipasan. Mo ni siya ang tubig sa kinangyan sa unang itagyahan na ni Dato Mansidong. Yan ay ang apo na lang nabilin ng mga anak. Ampot pila yung anak na kuan wala gani tao diri kay nagdagyaw sila. Mo ni ang adapt na distract na kinaiyahan niya karon nagpasalamat di kay nagtuo sila
sa kondisyon ko nga ang espiritu gusto po niya ibalik sa normal kinayan. Kaya kinahanglan mo tag tubig. Imposible ko kayo ni kinamtum yun sa bukid. Tama gid. Na ay tubig ni. Sa una gamay pa ko na adire. Kapag dawat ako sa espiritu, kanunay na kong magpakita ang mga espiritu nga magpatabang haron isulti sa mga tao nga wala kasabot ug sa espiritu. Manang tambalan na to atong lawas ug espiritu. Manang karon nga ganong nagsakit ta. Tungod kay wala ta nagatambal sa atong kaugalingong doktor. Wala na ta namati sa inagulo sa kalibutan. Tama. So mo na mo na ang leak diri. Imposible na ay mga tubod ni. Lip deres. Nakalot na sa una tungod sa pressure. Oh. Nabuhi na ganyan tao ng lake dito. Buhi na. Mo mo sangkod yang kol no, dili no mo. Nabili no to dire. Galing lang maritukan. Ibalik siya. Tinaw na siya. Itong pag-adto ng maniwal. Green kay to. Dili. Puti kayo sa nalubog. Nga walay sagbot. Oh. Ngayon ako, ipapatay ninyo ng mga mahog, gimilina kay toxic na siya. Lisan, pwede lubi. Pwede mahogani. Tanong mga tanong nga iya sa kan. Kay toxic magod ang gimilina. Kuan man na sa pag-monocropping na siya. Kikayo. Gwapo kayo sa una. Sino Yan, tubig yun. Tubig lang. Palitan sa bakal. Tubig lang. So kun ako tag subida. Tubod na diyan, tubod. Flowing. Flowing, no? Kunden ikis naman. Ikis. Mo tag durian. Ay langka no. Ito langka yang kon. Na, yung tagpatag na dito. Makita na to na sa overview niya. Pero kung taas ni mataas ko to eh. Taas ang bilda. Abot nga na yung sa taas. Bukit lang, dagan mo. Ah, buhay pa na eh. Mapo man. Diyos. Ara. Muna na eh. Muna na pinaka tok-tok na kanya sa kabukiran. Great sityo Pangipasan. Nara. Saka. Yung planting lang na to, parang di kapoy. Ubaan na kasi. Kapoy kayo. Ay, gisunog mo dahil no? Hoy! Ah. Bot gandire pagpabilisas. Ay lang nang ibutangan og ano? Function. Okay na mo dira mga ka-SP ha. Gano'n rin, may yung kwan. Kaya ra ninyo ha.
Kaya rin nato gud. Ay, kamo, lubong di. Ay lang, kwan. Dako nila. Yung mga lubong, dako na di. Lubong ni kating Mansidong. No. Lubong ni tatay ng sidong. Oh, Mansidong. Murag ma-heart attack man ko diya sa ubos ni. Ay, wala tanawa. Pwede sa kilometro na. Hi guys. Lamig ka diri guys. Kalimutan yun ako ang tungkol. Lamig ka rin. Dami untang view. Ay, kani mo ni ang tinago nga picture. Umabot ang panahon ani. Daghan po ang gusto mo saksi pero di man gud sikat. Tungod kay area ra man ni sa mga katutubo, wala na didilo. Mga to highway na baya Oh, atong gilaktan gani ha. Oh, kato. Hindi ko mo nang gilakwan na to rin. Ang dalan. Kanan diyan na, mo na itong lakwan karon. Sunog. Oh. Oh, Kaya pa ka. mo na itong lakwan karon. Dira tamagi. Oh, Kaya pa ka na. ha. Kayahon. Wando na nato ang kabalaka. Kaya na kayo na. Ato lang nagkatakatanahan ro na. Kaya pa ka. Kaya na. Kaya gunit mo ha, kaya maligid mo dito. View dira. Gitam na dai saging na oh. Yung tanong man ibang saging man, no? Gitam na saging. Saan pagtanong saging para sa tao nga butol kaya tam ligid ka pa diretso ka sa ubos. Agoy. Okay noon ka ba nga? Pagtanom diri saging ha diri ka magsugod sa ibabaw. Mga cellphone mo. Lisod kayo diri magsugod. Lusod. Wapo ni lubi. Oh, pang daan kayo Kanya na. di ko harvest ani ba loy ka farmer no? Luya sa Napalito na palengke. brato, Oh, good. no? Ang ingon pag ang mga pobre nga tapulan Ang luon sa sa mga dato, mga politiko. Balingon mo diri ha. Tanawa. Wala rin na igo ang istorya nga tapulan. Puhon gani Oh, eh. dato gani mo pagligi mo na sa ubos. Sila kunoy magkuma diri. Nganong ingon sila nga tapulan. Pangugot Na ko. kay midyas doon. Ay pangugot ko lang. Pangugot ya. Salamat boy. Tama rin na kay. Taon naman, mamangin na to ang kapalaran. Klaro kayo highway no. Highway sa Lambayaw. Pero ito straight na na. Nga kanang puti ang dalan mo na siya ang kwan. Lambayo na siya. Diri kami sa New Isa. Pangugot eh, boy. Hugot man ko gayan ang tol. Tigtan ng liog ron. Kung wala ka na ani di inom ta. Di tanawa mo bon. Tinuhod yun. Ganiya ginatudlo lang kanung ginatudlo ang Jimelina ganiya to sa ubos oh. Mo tatong dalan no katong semento. Oo, mo na siya. Kaya naman Mo na tong gagyan kayo no kanang puti nga ko no. Ah, diri na kami. Mo na tong gagyan kanang SPO no kanang dalan nga. Ano tanuman ganito pa sa Cagayan dyan no? Ang simento nga Kitang punuan. Padulog ro kita diri kay gagyan na. Klaro kay ni diri klaro kay ni dito. Palibutan ng mga bukid. Kasi nagi tanso ay butang araw Kalibayan. Muni siya. dito mo taglubong oh. Asa to? Adto. Abay siguro ni. Pero ang atong atuan gud mga KSP, atong tono niya. Dito po gito, ito. Nilda. Sa Maligaya Barbio. Ay dito ta matulog. Oh, grabe ka nindot kayo ang view diri mga KSP. Oh. Wala lang gid siya na kuan ba? Wala lang gid siya na bisita diri sa mga ano. Di pa sikat, di mo gud siya sikat gud. Wala pa kayo na discovery. Apa ni na zip line diri? No. Ano yung bungkol mo eh? Wa pa na zip line diri ba dito gikan ba? Ito pato diri. Nya, diri ana na pod.
Mana? Guys, wala pa man nagsiminto dati. So na maganda mga Buya na siya kay tungas og bukid. Wala magsanang hugot. Ang isa diri okay niya nang hugot gid na. nga. Saman. Sikat ba Grabe ni pagira ni mga ka-SPO. I-follow gini sa mga ka-SPO si Roel Johnson Arcelias. Facebook account niya. Kuya gani sikat kuan kay ni daghan ni followers ni. Kaya gina vlog mga ka-SPO mga kamatuod ni siya sa kayang panuli. Ayaw mo na maguna-una taga dito. Video ko niya. Videohan po na ko siya. Kini isa, videohan ako siya pero wala siyang video. Dati wala pa man ni tanom diri dati ito pa tanong dito no. Pani wala pa ni mga saging ba? Terus pa ni kugon. Oh. Anan lubi no. Sini kini sa una ko yo. Kukog na wala pa ni saging. May saging. Oh. Bago man saging tanawa o bata pa kayo. Dilangay pag saging no. Bilangay gani oh. Di magi ko tuo nga matamnan pa na oh. Ani pero karon to. Kana libil man na si Tibawa no. Nana may tanong. To higit kay. Ano man. Ay kato ding bukid ato nakita di ay sa una ganiha nga mao di na di kato day oh. Kato di am tanang agyo. Kato day oh, dili dito. Uni street dito dili di gyapon. Bukira din. Away agyanan ko dia. Way dalan. Dili din makita diri. Mo sangin eh. Naklat ko na ano. Murag kahoy no. Kada duha ka bahag pa kada na isa pa na no. Murag kahoy no. Kahoy na? Oh, nagkurit. Og dili. Kahoy na. Nganong nag-straight mo ng kanal si Babaw? Dili oy. Dili na kahoy oy. Ah dili kahoy na dili. Kahoy na. Araw sa tunga ka. Lubi man na oh. Oh, lubi mo ginaw kana ba oh, kana na ipangpang oh. Kahoy na. Kani oh? Lube. Kani oh? Lube Oy, nga. anya yung punduan niya, di ba? Pangat, kanal. Tunga god ka. Kani? O kana. O kana. Kahoy nga mo kuan god. O pero dili na oy. Lube guro. Kanang punuan niya ba nga kanang sapa murag ana ni koret ana abili mo kahoy na. Kanya kato dito murag udlo to dito, dili ay. Ano na? Kanal na. Ah, redo mo daw. Isom. Isom. Na, murag kahoy ta no. Nya sam dadong. Ni straight to sa buwan no. Taka diri. Dapat. Dapat. Kana. Traw kanal o lupa o. Kanal. Murag kahoy di ana no. Kanal. Pero di makita sa kuha kay. Kahoy lagi oh. Murag kahoy ta no. Murag ito. Kinaginig ko ni ako zoom. Grabe Zombie. yung cellphone. Isang tao pa na dito. Ang zombie rin ako. Laro ganyan itong laro. Klaro kayo ito nagdaro dito si Babaw ko. Gwapo ito cellphone dodong. Kamera na. Dalan no. Dalan to. Tanawan dia si cellphone. Kami wa mo. Amo to makita sa Malambog na, padulong na malambog. Oo, malambog na. Kanang kasada. Ay, kasada mo dito. Taso. Oo. Malambog. Dalan tuloy. Wag dira ta magi. Ada? Kasada na. Din mo sa maligaya. Tura atong kahoy ka to. Na karon diri sa kiday mabuan sa kuan sa Pimarang ug sa Panipasan sa gusto man aming Panipasan. Mao ni diri ang kinatumian nga bukid diri sa Pimarang. Ang panigiyanan ni Dato man si Dong sa una. Nakakaroon din sa iyang lumanan tungod kay kita nakasagad mo espirituhanon ta. Gusto po niya nga muduaw ta diri niya ang espiritu ang Dios espiritu man. So mo nakaroon ako nakikiusap ko sa lawas ug sa espiritu. Mo ni ataw nagaingon ko dito sa ihang lake na dito ko dili na i-distract ninyo kay daghan ang ibalos ana nga mga kasakitan ug kamatayan. So although naa may mga butang nga naa dito pero kung dili ihatag na sa Dios nato kung wala hinungdan nato hinuon nga maadto ta sa impierno dili nga ihatag sa Dios nato. So katong nag-interest nga ana dito depende kung tagaan mo di kung magpugong ninyo pero ang Dios espiritu man mo nang uban maghalad sila uban magprayer sila mag-ana sila dito pero nakagi naman ta ana. Muna nga ang kalayo ni guys oh. Kalayo ni sa pan. Mukabat gyud tagay ni siya og 3 kilometros. Abot lang approximate lang na nako nga kuan. Nya tupaw na dito sa New Tigbawa ng tubig. Taas kay ni nya kana diha na nagay ni tabiyan na diha pero nabandon lagi kay tugod kalayo pud kayo. Kana lang kung kasadaan na sa gobyerno mabuo ito. Doy kay mga farmers diri guys. Kana diha mga farmers diha. Abot lang di ko kuan unsay mga kahimtang sa mga tao na diha. Kana diha front slide. Kurang landslide front area na siya. Nya dito si Babaw matuto ang malambog
ang kanang diri mo diri ang maligaya diri sa akong likod mo diri ang Imelda o diya sa tubang mo na diya ang New Israel. Ang tubig kani iba mo lalo may mga langob ang gagmay unya ang ubang nga tubig nga agi padulong sa Israel ang ubang na ato diri mo nang pag igugma sa Dios sa kinayahan mo nang usahay kita mulabaw pata sa Dios diya ito ang Dios pitik redayta sa iyang espiritu. Tama gid. Mga kamo ang akong gitudluan kinahanglan mutahod kita sa Dios dito mutahod sa tao kaya usahay ang tao magpataas gamiton ng Dios nya nahimo hinuntang dili na iya sa Dios kaya mahigugmaon sa kalibutan kaaway Kaway sa Diyos. kaaway sa Dios pero ang nahigugma sa kalibutan iya sa Dios to man Tama, ang sa espiritu no nakabalo ta kung malikas ta bad ka manadiri nagdala ko niya diri ayaw po pagbuhat og mga bad words nata diri nya nita diri haron nakigusa sa espiritu nga maayo nga balaan dili sa espiritu nga latan una nga nay nangamatay nato diri bisan kita mga Kristiyano say gani atong hayaon nga mao pagtumandumon sa atong ilang maayong binuhatan nagbalaan ta pero kung buhi na dili man nato mabalaan no kay namatay karbo pero kung mamatay na di ata magkilak-kilak mo pud karon ang pagbalaan sa kay Apo Mansidong diri yang anak napatay yang apo na kay nanambal man ko mao nang anhi ko din para mga proteksyonon ko ang atong mga katutubo do naaman tay doktor naaman tay mga pare naaman tay mga pastor nagtudlo sa buhat sa espiritu pero kung tawhanon lang nato wala tay buhat magunsa ba na atong pagtuo no patay ang pagtuo wala ako ni anhi ko din ni yan nakatigulang na hinuong ko nilakaw ko di uban mo na para kung wala pa dagway ko wala pa dagway espiritu wag din mo kanhi diri Wala gid. daghan ang nag-ingon-ingon nga moadto pero wala ta kabalo kasi natin sa mga tao nga naa sa ubos punta ang kalisod no tanawa ra gud bakilis lay ginatamnan nila moingon ang mga dato nga tapulan ang mga kabos dili sila moy tapulan kay igol lang sa kapirma kwarta dayon pero ang kabos tanawa nila yo kay dito kasi ka basig sa libor lang ni kulang pa Kulang pa lang pagtanong hago. mo ani kung maligid pa ka wa pa kay kabalo maligid ka Kapiyang tumatay pa. ka wa Tama pa kabalo imong pamilya namatay dai ka kay naligid ka sa ubos bakilid kay ni guys Pagilid kayo. kasi ako dili ko maambak diya bakilid kay na nga maligid ka dayo kay ka abot ka sa ubos paminaw ko di ka mahitsura kung maligid ka na dito wala ligid. kalisod ang nasa kabos no Grabe no. ana karon mas malipay ko sa mga taong kabos nga na ako dito kaysa mga dato nga naglingkod lang labi na mapasigarbuhon ang nagamit sa Dios haron sila nga dato no Tama gid. kamo akong gidala uban ni Rene Boy ni Dodong Arcelias ni Kabot Parinas si Alex Payupilin Arlene Pagkisana si Ili Pagkisana si Tito Pirinal si Dieter akong anak si Dona ako apo ng anak si Janjan ako po ng anak og kani si Tonton Gutierrez ako na siya ng akong pag-umangkon na sa pag-agawan lagwat siya so kamo mga kuan katong akong mga sumusunod tuwa sa layo sa Cagayan o sa dapit ng akong gitambalan ang among pag-agi dili lang para namo para natong tanan kung dili na nato para tanan nagtuon ako para sa kalibutan mas mayong nag-antos ta kaysa nag-antos ta sa mga missile sa mga kasakitan kaysa nag-antos ta sa paghago nato para sa atong lawas haron makuskusan ang katanagman salamat ang Dios manalagin kada to ana kadato kung ana to ang atong pagtuon nato ang espiritu salamat ang kalinaw ibilin ko Salamat sa Diyos. Okay, thank you sa mensahe ko. Apo kay mensahe biblical kayo. Pwede makuha ni mga makuhaan pa ni mga may slide ron. Ay video ha kay giniwala akong dila ka pagdugong sa tungtungod. Kada bukod na sa. Kung lisod ang pasaka, mas kuyaw kong pugong sa naog. dito sa ikaduhang overview Mas bapo niya po siya. Dira. Bisa gid linyo, di mo bas. Mo bas ya. May kinibalik na po ang kuan no. Buhi na po siya. Pagka dili siya kasuporta kay unan ba. Ako ni isda sa una di ina mo bas. Na isda kon. Oh, Ay man nang buhi anong isda. Oo. Buhi ano. Gibuyan mo kay. Tilapia. Meron Tilapia ang kasagaran. Okay kay ba? Away aron. Kebayo. ikaw ba Pagorag jud ko ka ulo pod. okay kayo ba ibalik nimo ang nature Oo. Mura ko ana. balik ng mga dimili na Oo. Ito na ako eh.
Lagi mi ganyan kasi wala ka. Dito ka no. O kubantay nimo ba? Dagan ugod kayo naglingat mo ta. Saba kay ta. Dili man to pwede nga dili ko maglagyaw kay na may multa to. Multa kay may dire. May mo dagyo ka kay mo agi mi japon ka. Oh. Oo. Multa nyo. Hindi ka dagyan multa. Okay kayo natanawan ako yung ano. Okay kayo. Buhay na gitang kuan ba? Lik. Dito de. Pagka ito na patay ni ba? Wala na nito kuan ni tarong tubig ni na kuan na. Oh, nanis daw. Nga balik pa murag dagyo. Dili na. Ato mi maligaya ba? Sito ka nang May kanaminaw siya sa tambag na kunuli dati nga kuan. Tatlong tong mga ano. Jimili na katoxic ni sa ano sa tubig. Makagigit ka diha. di ba naidalan ko? Sa katanan. Bawal lagi mo ang mga madili maayon mo utang magpino magdisco ano sound siguro okay na diri ang pinabuhi sa mga tribo ani nili pay kayo espiritu yan na lang okay kayo ba Ano gyud? Buhay na gyud ba? magud ko wala na to lagi kay kanang interest lagi ng kalot-kalot ang yung ba dili na hata sa inyo Oh. kalko bilang ta Oh. dato puta ato puta sa impierno ba Mas mayo nang murag regular lang na regular. ulan Mga taon tagtulo ka bisis sa kanlaw. yan sige tangingon ko Tama, good. kasi batang badta wala akong papel do yan po sa ang tawag din nga buot kan mga labi natong mga ngalis sa mga kapos mari nakasabot na ko katong naggamit sa Ginoo nga dati sa biyaan ang mga mo si Kristo gipatay ni ako kay gibuhi na espiritu nga dambal ko kasaros taga diri ang akong ipangtambalan Katong apo na Kagayan gani. Kagayan gani ko tawag. nimo. ano dito mayo man pa sa nagatuo ta wa ko pasabot ko kung pa-doktor pwede pero pa-doktor ko ingon mo is pabisidad as tambalanan pero lagi gasto kay dito Tama gyud. ako biya pa mga bata nga Dona para masiman eh si Jan na sila nag-deliver og mga extreme machine na milyon na to hindi naman to wala lang Kani anak man nimo no. katong kanino Kaning ako babae. katong asa to si Jan kailan mo dyan dyan katong nakaitom ito engineer asawa to tanas linaw nagtrabaho si Kring Kring mo ba to bago man nanganak ito nagtudlo sa paligaya Oh. nya katong isa katong naka-green mo to kung kamumuran ko uban di sila tanan si Mrs. gani kay ko sa sinta naman ka man sigaw prepare kay paabot mo dito kapasan sa motor kuha tong sa service pa na dito ugma ng kaling uban ni baba dito may magtulog sa dito ambot na sila kung matagam ni may mayo ka sabado man ron anang late sila mga trabaho tagam umpan tayo para dito makita na to sa kalisod ang mga tao di sa bukid Tama gyud. ha daw Para masinati po na to ba? dito may ato na gumi sa to sa busay pwede mo na dito na gumi magkaon nagdala mamig mga balod Pwede mo to. hindi namin magdala nimo kay pagkapoy mo pagka Magura jud Kung ko. lagi. ang amo lang alipay lang agi din mo diri kato lang ha Salamat salamat nakasoroy mo. Bro, dito sila ba? Nauna na ko. dili naman ta ko kay gikapoy ko na kaning uban wa makanto nya ningaw mo espiritu ipakita gid sila so, salamat dong ha Oh, Na. sige. kani ha Bye. palainan niya kung naay mga magbinuwa nga mag-ana ira Oh, dili na ako. di na kay kamatayan Sabi dong. Salamat. og ihatag mo na sa Ginoo og ihatag mo na sa Ginoo monitor na sa imong hadiya ay dili pa ka makulbaan kay Okay na lang. Pinasupot ko. Oh. Ay, kay. Nag-ingon sila nga. Naara ni diri. oh nya Ihatag na ko. Okay lang. oh pero Hindi ihatag. ang problema usaon nimo pagbaligya Oo. kay kontra man ka sa gobyerno ana Dapat na sa di og dagan ka pero ihatag may pa kayo lang kung ihatag nimo ginagmar mo. og ihatag pero kung kabalo man Ginoo hatagan ka impierno ninong ka kay mura na ka kinsa no dahil ato lang tas Ginoo tado nga Okay mga ka-SP, ano punta, padulo na punta kaning pan say. Dito ta man dito. Ay medyo kutom naman. As unsay naman ini sa odtohan doon. Ano bang mga kaban? Wala yung uban. Nauna siya angkol. Kaya mga balay dire mga ka-SP man siya ang
Mga balay diri sa kuan. Sa Chio, Pangipasan. Sakop pa ni silang bayan mga ka-SP. Dari bandas North Cotabato. Ay, Agime! Ang gamit eh. Ato mig busay. Bulit sa lamig. Kibsa ka pa mig bukid. Maligaya. Lagi. Maligaya pa, may. Ba no? Sarap ni... Tay na. Napatambal to dito sa Lumabal. Tanang lapad. Lapad unik. Lagi me. Shout out. Kani, subas. Saan balay kayo? Itong na ito. Ito kana kana kaya mo inalay hay. Kani ko lang. May dinapit. Wala di sa mo. Ada diyaw. Ah, grabe ang Kamarang grabe bagyaw, inom na oh. Ano malit? Malik ko rin. Doon ay mani doon. Ay, kag-picture ang mapili ako. Isa pa yung wala na to dito. Bulod mo dia. Bulod. Ah, ano po yan? Dahanag ng lukapa aning botelya ha. Bilang ko, pinatanan. Sinta, tolo, sintan, tolo, ang ay nanay. Ay, hidagan ko pata kay. Ito sa me. Listening to the sound of nature, where it all began. Ulit na tabi ko. Ito ilang balay ka mo. Tabi ko. Ay, pwede. Lagi lang reseta. Lahir sa labanan po, no? Kami. Pero dili na diya gikuha dito na yung ligaya. Tama yo. Eh ubos man to. Tuwing man. Tungay tubig. Anti. Tudin yung tubig. Ano niya guys? Gagas swimming tank. Dito ni si babaw ba? Dili na diya gikuha ubos. Umuhes lang. Mali ba sabi ko ni sa na. Check ko to mo. Kung dawat na na ni pagdating kay. Dawat ko ni dito ko na. Kita. Bahan sa ano? Katoliko. Romano. Yung motor na yun ba? Ah, lagi simento. Wan we wag na sugat ani ah. Balik lagi. Balik yun. Ah, swimming pool oh. Ay, ispan. Saan kaya kol? Murag bayabas no?
Tatam na. Ha? Tata. Abagras. Bagras? Bro, ganyan ang cockpit. Pispan si Kulo. Na? Oh. Grabe tubod. Uy. Buyag-buyag. Kasa. Tubod ba? Siya alam mo, bro? Na? Saan kayo? Tatak na. Nawala na mga vlogger ni ba? Mau din hibalay nila, Father Linsen. No? Karapot yung kasok-sok din ng lugar. Kanto din eh. Dati dito naman ta sa eskwelahan taman. No? Mau din iya ang kuanda eh. Ako ya. Mga tagtubig dire, mga tagtubig. Maligo tayo. Kapag kayo kuanda dire, oh. Dugoanan nila. Ah, grabing binaklaya eh, guys. Dire na ta, basulod na ta sa busay mga guys. Pero ako mga kabanon, wala yung uban kay nang pagtubig nanalog pa. Para emno na niya pag paniod to na to. Uy. Be. Tama niya sa pa, di sa panipasa, no? O kana, sugkay na pa. Sugay, no? Oh, di sa maligo ron. Kusa ba malabang ni? Gusto pa. Dapuan ko. Uy. Ay, oo, na dire oh. Ano lang ba? Ang bagay. Dire siguro. Dire. Consciously yung mother. Sige pa nga oh. Oo na ni. Muna yung sa paa. Pangipasan. Dire ta mga on siguro. Pang hosi padarin ko eh. Ilang di mga na. Salamias sa paa dire eh. Kabiyag mo. Guys, may ligo dire guys. Ay, pero di ka madas init, di pwede. Na mo ko dito eh, ano pati no. Na ko mo busay. Basta kayo unahan siguro. Dire. Dire. Dito tao. Kuan. Kumpay Basta ka mga- na. Dito eh. Ay, pwede na na. Pwede na dito. Mo di ba ni nalana? Ikaw na tayo, maligo ta. Ah, ikaw gini ready boy. Dito na. Dili oy. Asa na haon? Yes. Oy, patay. Mangaon ka guys. Dirita mga on, kaniod to. Mayo mo eh. Kaya buyag bo. Ito saan mo sulalam mo ito ilalam mo? Ay, may inom diba? No? Ano? Gusto. Dirita mga on. Ito, bukol. Ini kena kuda. Okay, mga on to mga ka-spray. Minod to ta, minod to. No. Breakfast time, what do we see? Eggs and toast and a cup of tea. Milk and cereal, fruits so sweet. Let's all sit down and eat. Time to eat, yum yum yum. Healthy foods for everyone. Time to eat, let's have.
Guys, nada diri ang itong ipakita nga kuan busay. Kasi kuno uliw ang lisod og kuan. Sabi. Bapo kayong grabe. Bapo kayong kuan magpurma sa Ginoo nga kuan. Uy. Okay guys, maning kinayan guys kay kaniadto ni nagtagiyan ni sa mga nitibo inyo si Pabling Inat ay nagtagiyan ni nagkaroon na sulod sa ancestral domain ngayon na pana sa mga lumad na dinhi ito si babaw sa mga kiramti bagwardia o dito po ang amuha ay papa dito po na mga nga tungod kay Gislin sa ancestral domain nabalik na sa mga lumad ini karon dumulahan sa mission pa umay o sa mga missionary dito pag-abdin sa una ano ba sa reserve nyo sa mga lumad ang wala din i-distract sa katong tubig na dito source din dikuha pwede mo picture ya pwede maligo video kayo na freeze na libre only water wagas lang po dili lang ito mga agyo dili ito mga agyo pantang ko na dito ano tulog dito. Panala ka pa dito babaw. Pantang na. May tubig na nagbutok dito babaw. Wala kasi dito no. What yung kaya na naway kinap ka ba no? Nakadugay. Idagdagon ko kala ko pa rin. Kasi ano, bata pa ko de, wala agyo. Baka libra ko na kana na. Paginaw ko, kani magulang pa na ko ni mga kahuya. Magulang pa na ko ni mga kahuya. Pagila mo na mga palagon? Para ma-flow. Grada ng palagon. Kaya na ba? Wala ng palagon. Ikaw yung palagon ng mga palagon. Gusto ko na dito. Ano yung kaligoon ron? Wala mo? Nakamay na yung kaya eh. Sige, ligo lang mo dia. Sige, ikaw dyan. Dali. Oh, trawa. Tanggal ang kaspa. Kur, marot tayo katak-tak emang buhok daron. Bisa itong tao nag-detect sa tao, basta di rin ito. Hindi ko makuha ang color niya, tol. Kaya pa ito nga, dugay na kayo ng batuan. Diyan ko lang ang bangga. Sorry, no? Oh, kining na ano?